Napay usa ka footage sa earthquake nga akong nakit-an sa social media, sa Facebook, nga nagdagan sila diha sa taytayan sa Mandaue Mactan Bridge. Niya nagsige silag istorya samtang gadagan nga nikalit lag ana. Klaro jud kay nga nag-ana ang taytayan, mga motor natumba, nang hunong ang sakyanan. Ang ila jung gisangpit ang nasumpay, "Jesus, Jesus, Jesus." Wala na gyud ka nakasa taytayan og nibigay pa tong taytayan og hog, wala na gyud. O na kadto sa mga hitabo nga naay mga plane crash tong diha sa South Korea, natoy ni text nga sa iyang papa nga dili kuno mi makalanding kay na ay mga birds attack niya. Ningon pagyod, "Is this the right time to say goodbye?" Niya wa dangatig mga 5 minutes, nibuto ang eroplano na nagistungod na ang nisugat sa airport. Niya mo na lay imong naabutan nga few minutes after, patay na ang nag-text nimo, no? Ano man mo diya, ang atong mga cultural heritage nga mga simbahan sama sa Daan Bantayan, sa Santa Rosa de Lima, nalusno, sama sad sa kanhi Santo Niño Cathedral. Karon gani centenar ato sang cultural heritage sa Daan Bantayan gyapon na ako noy partly damaged. Ato ginang gibalyo, di ginato pahilabtan. Moingon ta, "Ayaw hilabti ang mga bato ana, makiha gid ta kay ang mga bato ko ana gid na panggaa." Pero inig abot sa linog, idasok ngadto sa yuta eh. Bungkagon gyud kadto mga cultural heritage dito sa Bohol, mga nindot kay mga kuan sa una, gibungka gyud. Uno man siguro to ka dagkong simbahan, lusno gyud. Hinuon karon napabalik og napabarog og balik. Pero mao ra sad na ang atong kinabuhi, nga kining atong kinabuhi nga atong gibalyo og maayo dinhi sa kalibutan, usahay mulipat ni nato, muilad ni nato nga mao gini atong i-preserve. Di nato pa paakag lamok, dili nato ipakusi, di nato ipalatos, kay gani na na may balaod, no, nga kana mga physical kaya na mga abuse, moral abuse, ay kiha ka, pwede kang mapriso. Pero ang Ginoo na gyud mo ay mo hatag, mo mo kuha, awa na. Gilingay mong tupad. Ina murag way siguro maugmaan pa ka. Ina ba, murag way siguro maugmaan kay mukalit ni rog balik ang linog nya, mahugno kutob dinhi ani. Kutob lang diha. Ay, lagi laos diri. Wata ka siguro eh. O, kutob ba ka noon diha padong diri o kutob padong dito. Wata kay ba o. Asa ani mas mauna. So unsa may buhaton? Matod pa ni Hesus sa atong ebanghelyo karon ay paglangay-langay og kuyog nako. Ayaw paglangay-langay sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Ayaw pag-unya-unya sa pagbiya sa imong sala. Labi na ginang sala sa attachments. Kana bang murag nangangko na kag maayo na kari dere ingon, "Lord, mukuyog ko nimo bisag asa ka paingon." Nya ingon de si Jesus, "Unya wa ra ba koy lugar nga kapahulayanan, wa koy balay, mas may pang mga langgam na paysag, mas may pang mga milo na lungag, pero ako wa koy kapahulayan." Sa tupat totally gyud si Jesus dinhi sa kalibutan detached from all material securities. Nya mokuyog ka ng klasehas tao. Kanang biyaan gid nimo tanang material securities. Mokuyog mo, dili? Na di magi mo malit og slot. 100 ra gid na. Mingon man gani mo, "Ipalit pa ni nako ako maintenance, ipalit pa ni nako sa ako. Uy, sus, para ba ko'y palitunong bugas dito? Para ba ko'y inana?" Biyahe, biyahe na. Palit nag slot. Imong 100 pesos, biyahe na na. Ipalit. Ayaw paglangay-langay og palit og slot. Nya, sunod na sad, ingon na sad, "Lord, mukuyog ko nimo pero muuli sa ko kay ilubong nako akong papa." Ah, ingon gyapon si Jesus, "Pasagdi na mga patay, mulubong silang mga minatay." Ay lagi paglangay-langay, basta suguon na gikas Ginoo pagsangyaw. Ayaw gyud paglangay-langay. Unsa may meaning ana? Nagtudlo ba si Jesus nga do not love your parents? Nga sugo man unta na nga honor your father and mother? Nya namatay na hinuon, di na hinuon niya papulion. Unsa may pasabot ana? Kasabot mo? Uy. Gisupak ba ni Jesus ang Old Testament, ang Ten Commandments, nga honor your father and mother? Gisupak wa? Gisupak ko, kaklaro ana. Kaklaro anang gisupak. Sunang ka namatay imong mama ug papa, nguma ngayon abroad gani, hayaon man gani dugay kayo. Moingon ko, "Pila naman ni kaadlaw gihaya?" "15 days na, Father." "Ha, nganong 15 days naman inyong minatay? Kataas ko ni ngayon sa muuli magud amo igsuon, Father, o pain taon gyud ka uli, pero magpahuwat man gyud siya kay tungod lagi kay ginikanan ko na nimo." Pero si Jesus eh, ayaw, sag dito mga patay mulubong silang minatay. Murag wa gyud siya respeto sa ginikanan, no? Pero mao ni siya ang the highest honor nga atong ikahatag sa atong ginikanan. Kay ngano man, niingon si Jesus, gisumpayan niya, tanawa ha. Ingon siya diri, "Pasagdi ang mga patay mulubong sa ilang minatay, apan ikaw lakaw og iwali ang gingharian sa Dios." Mas importante sa namatay ang gingharian sa Dios kaysa iyang lawas. Kung suway ra gud ninyo kamatay, suway ninyo kamatay ba? Wa kay laing pangandoyon, ang Ginoo ra gyud. Dili na ka mangandoy og alahas, yuta, di na ka magkisi-kisi anang ilubong ba ka o dili. Ang imong pangandoyon ang gingharian sa Dios. Unya kun ang usa ka anak nga gitugahan sa manako pare, moingon ko, "Di la sa karon mo misa kay ako pag ilubong akong mama." Ingon Ginoo, "Misa diha kay pare ka." Nya ipahinungod na sa imong mama nga namatay o sa imong papa nga namatay, lipay kay ito siya. Ayaw uli usa sa inyo kay to pa ko'y pasangyawan nimo didto sa unahan. Ayaw sa nagbiyahe, pasabot, ayaw ibaylo ang atong human activities sa divine activities. Kung mag-conflict na gainang duha, kinsa may imong unahon? Divine. Nasuwayan sa nako. Bag-o pa kong pare, mga 2 pa lang katuig kong pare, nagmisa kog pistas Guadalupe. Nya akong mama, diabetic man. Diha ni simba siya inana atubangan. Eh, proud lagi in taon kay akong mama nga akong anak pare. Nya bag-o pag yung napare. Sus, mao gyud pag-consecration kana bang mag-consecration ba, nakita ang ginako akong mama niya. Nakuya pa ni sandig nga ris iyang tupan, gitabang ana, nagtabang ana, nagu nisinyas na ako ang mga tao. Ah, sige jud ko nako, alag matay ka diha. Sige lang jud ko, padayon kog misa. Wa jud ko mohunong og misa kay consecration na gud. Ana, tan-aw na ko akong mama giyayungan ngadto padung pertir bang tao, daghana daghang tao kay daghan sa kay nanimba kay ako man kunuhay ni misa. Ana, nya di ra ba makasud ang sakyanan ko to, mga hapit mo 1 ka kilometro di kasud ang sakyanan. Tan-aw na ko sa akong mama giyayungan ngadto. Ah, tiwas lang yun akong misa. Nako Lord, og namatay to ron. Ang sunod na kong misa ani, haya. Ah, sige, mura man sa ingon Ginoo, ay padayon diha ay mamatay man ginang tao, na tiwasono naman sa tong mama nimo god. Klaro ato tiwasono na. Ah, sige lang sa kong misa. Ya, pag humanas misa, daghan pa kay nangamin, nangamin, anya napay nagpa-picture uban, na pa-picture lang sa ko, ngising-ngisi lang sa ko dito. Pag abot na sa Kristila, dali-dali ko gilis. Ah, akong mama asa katuron. Galakaw daw, kusog ko galakaw. Ingon dayon tong akong nasugatan, "Padir, asa to imong mama?" Nako, ambot, ako ba to pangitaon? Nya galakaw ko, nasa gayaw-yaw, insa, "Mama man tos pare." Insa, "Unsa? Kato ba kiyayungan ba? Mama man tos pare." Nya pagling, "Uy, pader, naa man di ka diha. Asa imong mama?" Nako, ah, maglakaw pa ko ron, ngita pa kog sakyanan dito sa unahan. Mo to pag-abot ako sa ospital dito sa mama. Ya, ako din ingnan, "Ma, musta man ka imong mama?" Abi na ako, "Mao na to." Ako, ah, sige. Nakasustenir pag yung mama og mga 7 ka tuig, oy, naghandaghan pag yung kolekta iyang nakaon. Mga offer, oh, nakapahimos gyud akong inahan. Ana ra gud na God, mo na gipasabot ni Jesus in times of conflict, unya Diyosnon nga buhat nya kaning yutan-on nga buhat, ayaw rig unaha. And He will take care of it. Ang Ginoo, para ni San Isidro Labrador, sa may gibuhat ni San Isidro Labrador, muuna gid siya simba, di siya magdaro. Unya kay gi dudahan man siya nga nagtinapulan. Ah, pagsimba dahil niya dito, gihupan siya siyang amo kung wa ba gid siya magtinapulan, naa may nagdaro dito. Kinsa man tong nagdaro? Ah, may kay mamutubag ana. Ang anghel mo'y nagdaro dito, ni luhod in taon tong iyang amo eh, kay syunan ka ang anghel mo'y nagdaro. Kay paglingi niya mo may pag-abot ni San Isidro nga gikas simbahan, ito may nagdaro, dako naman kay agi. Uy, ang anghel di ay mao di ay nagdaro. Mo na biyain ang inyong anak kay ang Ginoo ray mo atiman ana. Ug na-assign mo dinhi nga magrosaryo kay nagsugod na ra bag rosaryo karon. Nya moingon ka, "Ayay, gihilantan akong anak, di lang sa kumuadto kay ako sa ning sa ospital." Biyae pag rosaryo dire. Haron inigbalik nimo didto, manabta na sa kasahaya sa imong anak. Pero ang imong anak, lawas ra na imong gihaya. Ang imong anak tua na sa langit. Kadto man gi atong tumong heaven. Si Saint Therese, ang iyang 5 ka tuig nga gibutang siya og isolation room kay di man maayo ang sakit nga TB sa una. Huwat man lang kanus-a ka mamatay, ang ilan na lang buhaton nga dili ka manakod. 19 years old, madre, gaya nga pagkabatanon, i-isolate ka, way tao mosuod nimo, limited king taong moadto nimo. 5 ka tuig, naghuwat na lang siyang kanon siya sa TB hangtod mamatay. Murag tog cancer pa ng TB sa una. Pero tungod aning iyang kahimtang, nga gideprive na siya sa outside world, didto niya gipalambo og maayo ang iyang relasyon sa Ginoo. Nya unsay iyang motto nga nahimo? "I spent my heaven by doing good on earth." Ug unsa may good nga iyang gibuhat? Ang pinaka-good, iyang gi-offer ang iyang sakit aron iampo niya ang mga tawo nanginahanglan og tabang. Ug usas iyang natabangan og maayo ang missionary works of the church. Iyang giampo ang mga missionaries. Mo nang nahimo sad siyang patroness of the mission. Nga wa gani siya katikang bisag usa na lang kalakang outside the doorstep sa ilang monasteryos Carmelite. Pero na ano mang nahimo man siyang misyonero, misyonera, iyang gi-offer ang iyang sakit para adto. Kana, suway ninyo, oh. I-offer inyong sakit. Ing na di na ko mo palit og maintenance, ihurot na lang nako palit og slot. Og mamatay man ko ani Lord, aning sakita, at least nakapalit kog slot. Ah, nawa, di ba ikaugma, ayo na ka. Okay, patay naman ka. Napaday kay sakit, nga namatay naman ka. Ana, ang imong kapobre, ang imong kaway kwarta, ay pagsingon, "Ala, tigong, tigong," ingon, "Palit mo slot, palit kita kog slot, Lord, sa man pobre man ko." Ayaw. Ingong Ginoo, ihatag tanan. O naman kay nahibilin ang kwarta, ihatag. And the Lord will take care of you. Ingka dili ka na kadanghag, pader, suway lang. Suway ba? Basta bungas imong gugma, kay imong yung unahon ang buhat sa Ginoo. Imbis mo palit kag pagkaon, unahon nimo ang pagpalit sa slot nga mo ipagkaon sa simbahan. Sulay lang. Naay ni text nako karon, karong buntag nako nabasa ang iyang text, buntag sayo. Ingon siya, "Father, muangkon kog usa ka 100,000." So tulo na ang ato karong pledge sa 100,000. Ah. Nya kay walo man to, lima na lay kuwang. Ambot na pa ba kay moangkon niyo diha. Nya ningon ni ko, "Uy, salamat kaayo, salamat gyud ana." Nitawag siya. Nitawag ba? Di ako akong gitubag, nag-istorya nami. Ingon siya, "Father, di raman ko mosulti og mupadako diha, pero every month regular gyud kong naghatag nimo og G kanang sana kaning imong mga slots kami sa akong misis. Sukod sukad pa atong pagsugod nimo 2020. Di gyud mi mopakyas kada buwan ana. Hibaw ka, Father, unsay nahitabo namo?" Og naa og tinuod man na, Father, kanang gitawag nila from rag to riches. Murag mao nay nahitabo namo. Nako, ngano man di ay? Wa ra gyud ko, Father. Wa ra gyud, bugal-bugalan pa ko sa una sa akong mga kuan kay pobre gid mi, Father. Nya trabaho lang gyud ko. Karon, Father, usa na ko sa dagko nga negosyante diri sa amo, sa among syudad. Unya, Father, niining 5 ka tuig nga nagsikog palit nimog slot, nakatabang pa ko sa ako mga tao, nakatukod kog negosyo, Father, nakahimo ko og dako nga negosyo karon nga nakaingon ang mga tao, kinsa ra man ni siya nga itlog ra may daha aning tawhana. Siya, hibaw ka, Father, unsa akong tubag? Ang slot ni Father Siano. Siya, ningon gyud siya, i-share ko gini nimo, Father, akong tubag nila tungod ni sa slot ni Father Siano. Sige ra jud mig palit og slot and nahitabo ni nga misteryoso kaayo. Siya, "Father, ang ako gong na nahimo, nakapalit mig mga yuta para sa among mga kaning mga trabahante, nakatabang sa kunila og totalon ko ni, Father, ako ra man sa gining gipangtabang sa ako mga kaigsuonan og sa labi na sa among mga pobreng trabahante. Og totalon, Father, sa akong bana-bana naa na gid nis mga 30 to 40 million niining 5 years." Ako, "Ha, kadako gud ana." Siya, "Mao na nahitabo, Father, mo nandi ko katuo. Muna karon mopalit ko aning imong slot niya. Ay jud kabalaka, Father, kay sige ra jud kog support nimo." Nako sus, og dunay mga 10,000 ka buok ingon ani. Dako ka na kog madawat slot no. Ang ngayon ana. Mo nang Ginoo ningon siya, "Sunod nako, buhata ang akong sugo nga way po panagana. Kay ako sad wa sad ko'y limit nga mosukli nimo nga bisan pa ang imong sakit," sama ni Saint Teresa, samang San Roque, "bisan pa ang imong kasakit, bisan pa ang imong kamatayon, himuon akong grasya sa imong kinabuhi." Mo na kining nahitabo karon nga linog o kining mga katalagman nga atong giatubang, ato ning himuong inspirasyon aron mas mangita patag unsay sugo sa Ginoo nato, unahon ang natog buhat ug ang uban itudlo nas Ginoo nato. Karon mosugod ta karong Biyernes sa atong nobina para sa atong segunda patron. Manuroy ta ngadto sa mga kapilya sad, mo bisita ta. Nya doon na may original nga sabot sa atong mga team sa Chapel Federation o sa PPC nga magdata og mga candies, mga biscuits kay ipang distribute sa musugat didto. Niya ningon sa ko, kada kapilya pagpili mo 10 kabus diha nga pamilya, lima lang sa kabuok kay limited man ta, lima lang usa kabuok sa kada kapilya. Kana yung labing lisod niya, mohatag lang tag 5 kilo packed rice. Pagtan-aw nako nga apiki kay tas kwarta, niingon ko kagabi eh, ayaw na lang na eh. Pero karong buntag, pag pamalandong nako sa linog nako, dayonon gina nato. Dayonon gina. So kamong naa sa Chapel Federation, ala, kamo mga chapels nga bisitahanan, pagpili na mo diha og lima lang usa ka pamilya. Nya, ibutang angan, ilista kay ato na nang tagaan og bugas og jutay nga sudan or noodles. Bahala nagwa tay kwarta, bahala gwa na ko'y stipend, magdatag bugas ngadto. Ah, di ba? Ito nang imuon. Nya kamo sa diha nga amoy mga gugma nya makapalit ra mo og usa ka sakong bugas nga naay kana bang gipangpakpak nga ba, di ba, naa man tag sa kasako nya naay pak, ala, donate sad mo diri kay naa tay 88 ka chapels nga atong bisitahon. Tagaan nato ana ang labing ubos lang, labing kabos lang usa. Sa pasabot, divided by 2 kay napo man na ka tag 5 kilo packed rice ang usa ka sako, kinahanglan tag 44 ka sako nga tag 5 kilo packed rice nga 50 kilo ana. Ug wa mo'y kapalitan, ihatag lang ang inyong donasyon diri sa atong opisina kay ato nang paliton. Mag-average siguro na karon og man to atong treasurer, pila na naron, mga 3,000, murag naa diha 3,000 ang usa ka sako nga dunay napo ka kanang pack ana. Og wa gyud mohatag, kuhaon na nato gikas atong kolekta og ako sad sa akong personal nga stipend, mutampo sa tana aron mapaambit nato sa atong mga kaigsuonan. Ikaw na tay kaon ana, pader. Aw, bahala na. Pakanon ba tas Ginoo og dili. Basta inigbisita na to sa mga kapilya sugod karong Biyernes, naa sa tay ikatunol dito. At least sa lima lang usa ka pamilya. And later on, og padaghanon sa Ginoo, pasig mo daghan pa. The point is, unahon gid nato ang Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, giuna niya pagkuyog sa Ginoo nining Nehemias, pagduol niya sa hari bisag subo kay siya, gilipay siya sa hari o gitugutan siyang mo kanang tukod pagbalik sa ilang templo nga naguba. Nya unsa may iyang giingon? "Gihatag sa hari ang akong gipangayo kay nag-uban man kanako ang Ginoo." Ah, unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ndot kay ito. "Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw." Pasabot kita unta dunay commitment yun nga di gyud ta malimot nga ang Ginoo ra gyud atong Savior, ang Ginoo atong manluluwas. Muna moauhag ko sa atong mga leaders dinhi sa nasod. Katoliko kay ta nga nasod, mga leaders, labi na kamo mga politicians. Hunong na ta aning atong pagsigig higugma aning kwarta nga misangko nining atong dagko kayong korupsyon. Hunong na ta aning atong pagpakaaron ingnon nga mura kunuhay tagway sala, pero naa gidi ay. Di na to huwaton nga dagko pa ang mga kadaot. Kaning atong mga flood nga nawagtang ang kontrol, man-made calamities ni. Ingnon ko lang po nga daghan sad ang namatay ani ni apagi natural calamity sama aning linog. Pero kining tanan maprotektahan ni kaning mga bagyo ug uban pa, mga pandemic, maprotektahan ni kung kanunay tang kuyog sa Ginoo, kung kanunay tang nahigugma sa buhat sa Ginoo nga mao ang pag-atiman Dios labing ubos ug ang paglikay sa mga sala.